mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lugar. Balita nga importanteng basayran ni Juan Villacruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumo o tuyo, mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes, Santo Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas na sibiyahan, 94.3 City Light FM. At Atraka Balita 943. O garon sa detalye sa itong balita sa Atraka Balita 943 hatod usab kini sa ME 500 o ang Dragon Fruit Plus herbal capsule nga mapalit isang butika o farmasya yung lugar. Dinistan hay Santa Teresa Pharmacy o Holy Infant Pharmacy o sa People Saint We Health and Beauty Shop o diya sa may Pamplona Brilliant Pharmacy. Sa atong buhay naman o report, 8 ka mga naka-recover sa COVID kagahapon as update, no? Before the day. October 5. Nasa bigas din niya si Kael Akhay. Kael, may buntag bunal! Maraming salamat og may buntag kanatong tanan. Si Provincial IATF Ground Commander Dr. Lilan Estacion ni kumpirma kagapong adlaw Oktubre 5, 2020 nga ang Negros Oriental walay bagong natala nga kaso sa COVID-19 sa nakalabay nga semana. Apan nakatala kini og 8 ka mga bagong recoveries sa maong makalilisa nga sakit. Mao kining mosunod ang dakbayan sa bais adunay 4 ka mga naka-recover sa maong sakit, na ay 2 ka mga bagong naka-recover sa lungsod sa Mabinay, usa sa lungsod sa Amblan ug usa sa lungsod sa Sibulan. Sa laing bahin 19 ka mga syudad sa ug lungsod ning atong probinsya ang gikumpirma isip zero COVID-19 cases as of October 5, 2020. Lakip na niini ang dakbayan sa Tanay. Ang kagamahan ng probinsyal nagpadayon gihapon og pahimango sa tanang Negorense nga mosunod sa tanang health protocols aron makalikay ta niining ikadlokang sakit mao ang COVID-19. Kini nga balitatot kini sa ME 500 og Dragon Fruit Plus herbal capsule nga mapalit sa St. Teresa Pharmacy, sa Brilliant Pharmacy sa Pamplona ug sa inyong mga suking butika. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM, serbisyo publikong walay pinili. Nanukad diri sa gawas kini yung Atraka correspondent Kael Akhay, may buntag kanatong tanan. Og sa laing balitang lokal, nga balita kagahapong adlaw ang taho sa coronavirus 2019 kung COVID-19 ang nagpabilin pa kini sa aktibo nga kaso ang natala sa Provincial Interagency Task Force. Gibutyag ni Dr. Lilan Bustamante Estacion nga ang 185 ang kinatibuk ang kaso sa probinsya sa Negros Oriental. Ang aktibo nga kaso 11 ang naka-recover sa 169 ug ang nakapsan adunay 5. Aniya ang pamahayag ni Doc Lilan Estacion. So total test done in Negros Oriental is 4,475. So ang atong local case karon wala mo saka, only 185. Mortality is 5, recovery is 169, of active positive case 11 ka po. I just want to make it clear sa tanan. Siguro nakita ninyo itong results sa TV nga for Negros Oriental 194 ang tali sa DOH. Yung atuwa diri 185. Sa ato nang nahibawan, makita man po na nako sa result, sa line list, nga sometimes na taga Negros, pero wa sila dinhi. Tuwa sila katrabaho sa Cebu, pero lang address Negros Oriental. So, pag positive nila, tag siya for Negros Oriental, but actually, they are not staying in Negros Oriental. So, mao na may diferensya nga siyam, no? Siyam. Labi na gito mga uniform men nato, no? So, mao na nga, pero katong actual yun nga nasa Negros Oriental nga positive, kita nag-swab, ug dili sila nag-positive is only 185. Mao kadto ang pamahayag ni Assistant Provincial Health Officer Dr. Lilan Bustamante Estacion sa Provincial IATF sa Negros Oriental. Laing lokal nga balita kagahapong adlaw, formal ang gibuksan ang classes pinagi sa online sa 2020-2021 ang nasod si Negros Oriental Governor Digamo miawhag nga mugiya gyud ang mga ginikanan sa ilang estudyante tungod kay modular
ang pamaagi nini sa pagtuon sa kabataan. Ani ang pamahayag ni Negros Oriental Governor Ruil Aragay D. Gamo. What's Yeah. your message for this? Actually, sa dihang diha itong mga miaging mga bulan, nag-istorya mi ni Dr. Sinin Pulin, ang ato ang chief sa Department of Education, nga doon ay padayon sa pagtuon, pero kaning gitawag og modular. So, giawhag nako ini ang atong mga parents nga sila mangyoy dako kay inig tahas tungod kay ang modular, mahatag naman silang module yung giyahan sa atong mga parents para makakaton ang atong mga estudyante. So kani muna ni gitawag yun og community approach in giving education to our children. Magato si Negros Oriental Governor Ruil Aragay D. Gamo ang nahinabi sa mga lokal nga tigbalita. Samtang sa laing balitang lokal, Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria adunay paglantaw sa Manila Bay renovation sa pagbutang sa White Sandbar. Matud pa ni sa Garbaria nga dili lang kanunay mag-focus sa COVID kung mahimo buhi unusab ang turismo. Ani ang pamahayag ni Congressman sa Garbaria lambigit sa Manila Bay. Gunoon, I mean, huwag ka nang ilang white sand dito. Mura mag, ako tanaw na, mura mag, it's a showcase. No? Showcase to the Philippines as a tourism destination. Di ba? So, mura mag, of course, it costs a lot of money, but we cannot mangod just focus everything on COVID. No? Kung mao na naman itong buhaton, hindi na ito masinso. No? We have to work beside it. No? Natin COVID, natin mag-focus sa COVID, natin mag-focus sa ekonomiya, we have to revive our economy, atong tourism, and mayroon ka, magwapo kayo, ato ang Boulevard Manila tungod kay mahimo na attraction for people to visit the country, why not? No? Because whether we like it or not, Manila is the showcase. Showcase to Manila. That's why, ato mga amigo sa DOT, Department of Tourism, ko, if you can talk to the mayor of Manila, let him para mag-revive Manila Zoo. Kay last time dito ko, kanya ako tara mga bata, ako dyan yung gitala sa Manila Zoo. No? Gagmay pa sila, ako dyan yung gitala. Para makita silang live animals, mga dagko, mga, di ba? Kunya, sad to say, ako mga apo din ako kadala. Si 2nd District Representative Manuel Chiquiting sa Garbaria sa Negros Oriental. Daing lokal nga balita tungod sa mikugang ang katawan labigit sa usa ka radio commentator sa Dakbayas Dumaguete nga si Renel Ledesma. Usa sa mga radio sa syudad sa Dumaguete kinsa gialikar nga kini nakalapas sa quarantine protocol. Si Ledesma ang nigawas kini sa probinsya o sa nakalabay siwana og nibalik dayon sa Negros Oriental. Matod pa ni Negros Oriental Governor Ruil Aragay D. Gamo kung adunay paglapas sa health protocols, si Ledesma pasakaan kini og sumbong og ani ang pamahayag ni Governor Ruil Aragay D. Gamo. He can be charged. Pwede na to, paila na to kaso. Ako nang ikon. I will take note of that. And I will direct the provincial IATF to file a case against him. Magato ang pamahayag ni Negros Oriental Governor Ruil Aragay D. Gamo karon sa ato ang Katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.